Sakit ang jadi kong away oh. Gini, training ka. Training. Hindi nih. Jud ti pero ang kontra maigo sa pangig ba? Satuhan gid ba? Buster! Yun! Parang nga, unsa na nga. Gatrini. Sabi ni. Yun. Wala. Oh. Aprikat. Kana. Sige, taas. Wah, kana. Good. Gijok. Wala, sige pa. Pusda. Good. Bulat. Good. Sige pa. Ano kayo gikab ay? Ito ko sa ako ang balay good. Ako gatanaw ko boxing kanina ya. May gadi kay grabe ha to. Nya. Uy. Hati ay sara good. So man. Sukol ka na kada kayilog siyo. Aya kanon ako. Ha? Basi mo hila ka. Aya kay aso man atong hagaron. Hagaron na to. Ada bugas lang. Bos. Kanang Tan. Ako mabigo ba burag gusto ko sa magpasimot kan. Ha? Pusgan na siya? Ha? Pusgan na siya? Tuban. Tuan, pilay pusta na to nakikorta dada. Pusgan na siya? Oh sige, lago. Basig mabali ang buko ka na. Tulong ka raon. Kaya na tutulong ka raon. Dako nang kanimot yan. Si basig mo. Oh, sige. Pag siguro gini ha, kaya basig mawawat ha. Abi, na pa'y bangko. Kaya ka na to. Ay, mura ba tayo kwarta rin ko? Kaya na ay! Bas, dalihan natin! Isuot na ni kay. Dalihan kay. Basig manalaw na ron. Kontra eh. Sumbag oh, gidungog ro bagino na nga. Pagsaray sumbag kontra na. Dagan dayon. Kaya ka na nako. Dagan dayon siya ba? Wala pa na. Ana, sige. Sige. Tama. Masaya ako na ko ni ato kay wani practice. Oh, mura na naman nagturo. Uy. Asa paminaw sa nako kana siya gidungog na siya nga grabe daw mo puksyak. Paigo ka ni kana din lagi kakabakod. Ayaw kay paigo. Ritual eh. Sa ritual mura mo muay tay nag-ritual. Yes. Pag ingon ako nga fight ha. Ato nga walay below the belt. Okay, taas lang. Okay, ready. Kaligtan na to atong kwanda. Atong bakos, yung bakos, ano yung bakos? Ito yung balay yung bakos, kasi pasulis. Tira! Hoy! Yawa mo raman nagsiring undok. Natan! Lusa ni mga bukulay. Murah magkakang. Karang imong kontra nagpadagandagar na pero disguise na iya grabe naman umbag natiman ni naron. Kay kontra si dagandagar eh. Tig alam ko kan kamuting may gano mo ba? Hey! Lumos gi kasumbagan na. Amat tayo say. Pag winter nagkusugam dagar na pag winter panran. Sige, tira. Sikan round.
Lihay ko! Uber! Tayo na gawin. Manok! Third round. Anong sa ka nga? Ikatulo na ni karon, last round na ni karon. Ug di ka man ikamot. Pildi tawa na kita. Puro tatong kwarta. Wala. Katong akong gitudlo ni mo nga. Buk. Unya, Ano? Ano? Lamiti gyud. Katong gipraktisan. ug mamatay na, wa ko'y labot na. Ha? Ug mamatay. Ari ato ilubong. Sige, bantay ha, karon na ni. Ay iwan na kay third round na gini. Fight! Patay na! Na, sukag dugo! Awa na lagi. Awa lagi. Tanawa. Yung kun yung wa ko'y labot ug maunsa na tanawa na ron, unsa na ron. Kaway labot, ikaw na Problema. suntag. Problema na ron.